So hi, hello, murag diri tadapit ang bandaha ka murag wa para tapan lantaw na ni murag nawa ratong talumtumba nakabiran sa kasilaw sa adlaw sa gawas. Bitaw ay maayong paglantaw sa ako ang video karong adlaw mga bayot. Anhi napansin ako ang ngabil nga murag nakakaon ug unsang kalanuna nang nagpula-pula kay gikan ko sa amuang katipunan mga bayot. Bitaw ay gikan ko sa amuang konsulik mga bayot kay na ako gihikay nga mga papilis mga bayot. So for today's video, ubani ko ninyo sa ako ang pagluto karon og kalanon na pud sud-an namo sa matag adlaw mga bayot kay mo ani ako ang recipe karong adlaw. So aron mamanta, tala, let's go. Lami ning potitohang ako ang giluto karon kay hamis pa kay sa akong lapalapa. Dili idibo lang akong giluto ani. Kung dili tambok sa baka. Corn beef ba nga gisulod sa lataw, dili mas lamo ka og tambok sumoy akong giluto sa potato. Then ang i-partner na tuwa na kaning karning manok dire nga gihimo na kog fried chicken. Gitimplahan ra dan ako nag turmeric powder, salt og pamintang durog. Wala na lang tamo pakita kay mao man gihapon balik-balik ra man gihapon ning ako ang mga seasoning nga akong ipanghampol ani akong recipe karon. Bali-balihon lang nato na ato nang lutoon og mayo para ang bukog makaon. Aron way sayang ba kulang na lang gud ani ang kaning idibol mo higupon og himuong sabaw ba. Bitaw ay tarungon tanig luto kay aron ingnon puntag magluluto. Aron dayigon bud panalagsa ba. Way nagpaabot kung maluto nga ako ang sudan mga bayot. Ako na din giredi din hiyang lamisa kay aron nigabot nila diretso na lag lingkod. Dayon di gini mawala nila diri ang kamatis nga gihuluman mo siguro nigsuka kay nigkaon nimo aslom-aslom man. Then isunod na to nilang atsal mga bayot nga nigkaon nimo mga bayot magluha gyud na imong mata nakaingon ka giaway. Then isunod na to niyang ila ang siling labuyo nga gisulod ni sila sa lata mga bayot gipanggutad-gutad. Then ang atuang forever mga bayot ang sangig, tanglad og sibuyas ug kading atsal. Dahil isunod na to niya to ang partner sa utanon mga bayot kaning ilang pan dinhi nga ang gitimpla ani asindra. Unya na ako na slice on inigabot nila para fresh good inigkaon nila. Himata na din niya akong anak ug naana siya dinhi sa iyang playroom. Nanawag siya nako mga bayot miningon siya, "Mommy, come here kay makigdula siya nako." Wa man gud siya kadula, siya ra usara ang bata. Mo nang ako na lang pud siyang dulaan para pud siya malipay. Ug akong brother-in-law pa nindot gud unta kayo ni siya ug napay manghod. Kaya ron di ko hasol-hasulon ani niya og dula. Pero unsaon taman nga perti man kapuya, budlaya, hasula ug atiman ug batang puya. Nayat-yat naman gani niya akong sampot ug binantay. Nya punan pa hinuon karon nga nakalingkaw sa ta sa puya og binantay. Bitaway punan ko ni pero di sa karon amo sang i-enjoy ang among banding-banding nga kamerang duha ni Karina. Pero mao lagi og magdula siya pilon pag ko niya og dula. So karon kay gadula man me, so ako ni siyang tudluan og binisaya. Maot ko. Kulot. Bulaw ko og buhok. Bulaw? Naga bulaw? Ko? Og? Buhok. Ang sa'yo mong ngalan? Akong? Ngan? Karine? Hakubian? Yay! You see, how are you? I'm fine. How about you? Alas 4 na diri sa hapon nang gawas mi ni Karina nakitaan mi siyang papa mo nang gianhim niya. Gipalitan man gud siya atong isang semana sa iyang tito og scooter. Mo nang minggawas mi aron makadula pud siya ani. Kaya tungo na pag-abot ani sa balay ra man gud siya magtuyok-tuyok. Gamay ra man gud kay space di siya kaboylo mo nang dinhi lami kaayo dulaan kay patag kayo og hawan. Dan padulo-dulaon lang namo na siya tama na siya dinha mapulaan. Nauli na din may mga bayot kay tugnaw na sa gawas. So karon ako ra gyapon na siyang padulaon. Kayo niyang tataod ako na siyang pakanon. Ako din na siya giilisan kay gipaningaw og tulod-tulod ana yang scooter. Alas 2 na diri sa kadlawon gipanggutom mi tanan so magprito lang ko aning hotdog nga pinalit sa akong bana ganina. Gamay ra day kayong mantika akong gibutang ana kay magmantika man po na siya unya. Ato nang bali-balihon din aron di na siya mapagod. Ug naay hotdog napoy putito kay maghilak man na ila ang tinay ug di kakaon ani. So kayo nung nato na siya dinha tama na siya maluto aron di na siya mapagod. So pabuto na to nagmaluto aron atong kanon. While galuto ko gasanlag pud ani akong ugangan dinhi og mani kay balo man siyang paborito ko ni. Akong brother-in-law mo gapalit ani gahapon. Nya karon pa nila giluto. Usa day ni sa akong gipangalaan atong gaburos pa ko. Gadungag po day ko dinhi og rice mga bayot. Gisagulan ako na og butter, then gibutangan po nako na og oil gamay.
gamay. Alas 4 na des kadlawon din he. Nangayon niya akong binhi og chocolate. Unya kay wa may chocolate na hotdan man mo nang Nutella na lang akong gihatag. Kay man naman siya kaon, so diri na pud siya siyang mga dulaan nga iyang waskagon. Una-huna pa siguro niya sa trabaho ni akong inahan og way hipuson. Ugma na nako ni panghipuson iyang gipangbuskag karon. Nahibuong ko aning bata nakaingon siguro ni siya og preswell niya ang balay. Kay iya mangipatuyok-tuyok ipabalitok-balitok hinuon. Ugma ani pohon 30 minutos na ko dihipuson. O di ba naingon po kog bata? Kaya po kong pakuskuso na niyang gitar nga dako pa akong tiyan kaysa aning gitar. Alas 7 na dedre sa buntag mga bayot hayag na ang gawas pero mukaon sa tadire before ta matulog. Naday ko spicy noodles din he. Og kani ilang ginganlan nga lavash nga mura kani pisa sa akong buhok sa bagol-bagol. Lami kani partner og noodles mga bayot kanay mong tinahay nga nagloko mo straight gyud na ani sa kalami. Umarot ako ang mga wara-wara kong adlaw ako ang mga yaw-yaw mga yungo sa kinabuhi mga bayot. Daghang salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you next video. Bye bye.